Mga ginikanan giabisuhan sa PRO10 nga dili magpasagad sa ilang mga anak. Speaker Romualdez giauhag ang ASEAN ubang kanasuran nga suportahan ang baruganan sa Pilipinas sa WPS. Kaso sa dengue sa Pilipinas niabot na sa kapin 300,000 matod pa sa DOH. Japan ug US mihimo og missile plan kung adunay emerhensya sa Taiwan. Gilas Pilipinas abante na sa FIBA Asia Cup sa KSA 2025. O Puerto Rico midaog isip Mr. World 2024. Our News alas 7. Our News alas 7. 30 minutos sa mga nagbagang balita gikan sa lain-laing pahin sa kalibutan. Our News alas 7. Ania ang atuang tigbalita. Maayong buntag Pilipinas, kini ang inyong tigbalita, Francis Alan Amparo Tiliapir. Moto na usap kaninyo sa mga balita. Gikan diri sa Lawak Sibihan sa 97.9 Power Radio ning adlaw nga Lunes, Pizza 25 ning bulan sa Nobyembre tuig 2024. Balita maglangan ni analitalist itong mga balita karong adlaw. Local News. Ikaduha na gayon nga nadakpan sa samang kaso nga paglapas sa RA 9165 si alias Rigar, 43 anyos nga residente sa Upper Hazaan, usa ka minyo apan bulag sa asawa ug kanina trabaho sa pribadong planta sa nasangpit nga lungsod. Ang suspect adunay ig-agaw nga usa ka pulis ug gani wala malilong siyang agaw nga pulis. Ang bisyo sa suspetsado og kapila na niya kini giwarningan nga muundang na sa iyang bisyo apan nagmagahi kini hangtod nga mismo iyang ig-agaw na nga pulis ang nagdakop kaniya. Ilabi na kay ang maong pulis usa kini ka team leader sa Drug Enforcement Unit nga ang tahas mandakop o gagamit sa ginabawal nga droga, ilabi na gyud ang shabu. Nakuha sa posisyon sa maong dinakpan ang pipila ka mga pakete sa gituang shabu ug nagpasad usab sa iyang kwarto ang mga drug paraphernalias nga mao timailhan sa pagkalulong sa maong bisyo sa suspetsado. Balo karon sa presuhan sa Hazaan Municipal Police Station ang suspect ug subli kining magatubang sa kasong paglapas sa RA 9165 o na ilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang balog usab o di muubos sa 200,000 nga kantidad sa gituang shabu ang nakuha sa mga taga PNP PRO10 RDEU Team 2. Anak nga babae sa suspitsado dakman usab apan ang target nga mahan nakaikyas kay nakadagan agi sa likod sa pultahan. Alas 7:04 na, samtang sa limbahin sa itong mga balita. Ang ngayang dili magpasagad ang mga ginikanan nga adunay mga sakyanan o imaniho kini sa ilang mga anak nga minor di edad pa lamang. Kini aron dili manubag sa pagsupak sa Presidential Decree 603 kay protektado sa balaod ang mga minor de edad bisan kung nalambigit sa dugoong mga aksidente. Gihimo na Police Regional Office Sense spokesperson Major Juan Navarro ang pahayag. Nunod sa kamatayon sa usa ka senior citizen sa dugoong banggaan sa may Opol, Misamis Oriental, diin minor de edad ang kaengkwentro sa niaging gabi. Siya niingon nga ang mahimong magukod sa balaod ang mga ginikanan nga nagpasagad sa ilang obligasyon. Samtang sa limbahin sa itong balita, nasikop ang usa ka 23 anyos nga online food delivery driver. Human kini nag-sideline sa pagpamaligya og ito ang shabu nga mikabat
Balor Kapin 600,000 sa may dalang Concepcion Barangay Suba dakbayan sa Sugbo niadtong adlaw nga Biyernes. Nasikop kini sa mga sakop sa sawang sa Calero Police Station 6 sa Cebu City Police pinaagi sa usa ka bypass operation diin gawa sa nakuhang drogas kay nakuhaan pod kini og kalibre .45 nga pistola og tulo ka mga buhing bala. Gilang suspect nga si Nicolas Cabasan Mata alias Neko, 23 anyos nga lumulupyo sa Garfield Street, Barangay Suba, Cebu City. Lakip sa nasakmit ang 200 pesos nga bypass money. 12 ka nakadaiyang pakete sa giniling drogas nga miabot sa 100.35 grams nga ang timbang nga adunay standard drug price nga 682,380 pesos. Samtang sa limahin sa itong balitang lokal, dulan 30,000 pesos ang kandidat sa Shabu ang nakumpiska sa bypass operation sa Malay-Balay. Samtang suspect na dakman. Detalye sa maong balita na spikas linya. Atong dawaton ng atong correspondent gikan sa Pinon. Pinagi na usab ni Kapower J. Gatmin. Kapower J, ibalita mo. Mukabat sa dulan 30,000 ka pesos nga kandidat sa illegal nga drugang shabu ang kumpiska samtang nadakpan ang suspect nga misukay pagpahihot niini atol sa bypass operation pasado alas 5 sa hapon at milabayng adlaw dito sa Purok 2, Barangay 1, Malay-Balay City, Bukidnon. Sigon sa report nga kumpirma ang taho sa mga illegal nga binuhatan sa suspect human napalitan kini og druga sa pulis nga nagpailang post your buyer nga mokandidat sa 500 ka pesos. Dito na misinyas ang post your buyer og gipusasan ang suspetsado. Nakumpiska gikan sa iyang posisyon ang drugang shabu nga mobalor sa kapin 27,000 ka pesos nga motibang sa kapin 4 gramos. Gikustidiya na karon sa Malay-Balay City Police Station ang 47 anyos nga lalaking suspect samtang ginaandam na ang kasong ibasaka batok kaniya. Para sa Power News alas 7, kini ang inyong Bukidnon News correspondent J. Ferulino Gatmin reporting. Local News! Daghang salamat, Bukidnon News correspondent J. Perolino Gatmin. Alas 7:08 na sa punta. National News! Ilugwa sa bulan sa Disyembre ang resulta sa investigasyon nga gilusa sa Bangko Sentral ng Pilipinas batok sa technical glitch sa electronic wallet service sa Globe Telecom na mahayag si BSP Deputy Governor Mamerto Tangunan nga dili undangan sa ilang opisina ang pagsuta kung anong adunay lapad nga pagpangawat sa GCash sama sa dili otorisado nga pagbuhag sa lapi gikan sa gipasigarbo nga lig-ong e-wallet sa Globe. Namago si Tangunan nga kamulo pa sa paghipo sa ilang lig-ong ebidensya ang ilang buhatan ay nila ilugwa ang resulta sa publiko. Isayra nga tungod sa lapad nga pagpangawat sa salapi sa GCash, miubos ang stock sa tech giant sulod na sa usa ka semana subay sa data sa Market Watch. Alas 7:08 na samtang sa laing bahin. Giawhag ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa mga miyembro sa Association of Southeast Asian Nation kung ASEAN o ubang kanasuran nga suportahan ang baruganan sa Pilipinas sa mga isyu sa gikaaway nga West Philippine Sea o WPS. Ang leader sa Kamara mihimo sa pag-apilar sa Trilateral Commission, usa ka non-government nga organisasyon nga nagtigom sa mga leader gikan sa rehiyon o sa tibuok kalibutan aron hisgutan ang hintungdan nga mga isyu. Iyang gitumong ang desisyon sa Permanent Court of Arbitration nga nag-ila sa 200,000 nga exclusive economic zone sa nasod subay sa United Nations Convention on the Law of the Sea o gibaliwala ang pag-angkon sa China sa South China Sea lakip ang mga lugar sulod sa kasadpang dagat sa Pilipinas. Ipaambit sa leader sa Kamara nga ang ASEAN adunay dakong papel sa pagpasiugda sa kooperasyon o kahusay nga gibasi sa mga lagda sa rehiyon. Gihatagan ng gibugaton sa speaker nga bisan kung hinungdanon ang seguridad kinahanglan kini mag-uban sa pag-uswag sa ekonomiya. Iyang gitumbok nga ang tumong sa Pilipinas mao ang pagkabuot sa ekonomikanhong kalambuan nga equitable and inclusive. Samtang sa rimbahin sa itong balitang nasyonal, alas 7:10 na sa buntag, nakabuot
nasa 304,860 ang natala nga kaso sa dengue sa Pilipinas sa Department of Health kung DOH. Gikan sa Enero 1 hanggang Nobyembre 16 ning tuiga nga mas taas sa 81% sa tuig 2023. Tungod kay ang kinatibuk ang ihap sa mga kaso sa dengue ang natala sa samang bulan sa naaging tuig anaara sa 188,574 samtang ang talaan sa DOH mas ubos ang ihap sa mga nangamatay karong tuigang adunay 0.26% kung itandi sa 0.34% nga natala sa niaging tuig 2023. Gipasabot sa ahensya nga ang pagkunhod sa natala nga pagkamatay tungod sa dengue giingong tungod sa pagpili sa mga Pilipino nga magpakonsulta og sayo sa mga tambalanan. Nanawagan ng DOH sa publiko nga huptang limpyo ang mga lugar diin sagad magpuyo ang mga lamok ilabi na sa mga rehiyon nga napektuhan sa bagyo. Sa laing bahin ang DOH ni pagawa sa ilang 45 strategy aron masumpo ang pagpuyanap sa dengue sa maong lugar. Alas 7:11. Makapaalarma og dili husto ang mga pamahayag ni si Presidente Sara Duterte nga ni kontrata kini og assassin aron patyon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung kani adunay mahitabo nga dili maayo kaniya. Mato ni Escudero isip kaduhang labing taas nga opisyal sa nasod kanunay niyang hinumduman nga aduna siya'y katungdanan nga mahimong ehemplo sa iyang mga kawani sa Office of the Vice President kon OVP sa mga Pilipino og sa mga batanon. Nanawagan usab si Escudero sa mga kalyado ni Duterte nga tambagan ang Vice Presidente nga dili mobuhi og daotang pulong nunot sa iyang kill order ngadto sa Presidente, First Lady Liza Arente Marcos ug House Speaker Martin Romualdez. Apan giklaro ni Vice President Sara Duterte na bisan sa wala pa siya miingon nga nakigsulti siya sa usa sa katawo nga manimalos o mopatay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos ug House Speaker Martin Romualdez, siya mismo nakawat na og mga hulga sa iyang kinabuhi. Mao nga gipahimog atan sa Vice Presidente nga kung mamatay siya, nasayod na siya kung kinsa ang mubuhat ni. Gipasabot usab sa Presidente sa Senado nga mangayo og professional nga tabang si Duterte kung naglisod siya aron makatuman sa iyang katungdanan isip Vice Presidente. Gitataw sa Senador ang atensyon o kusog sa mga opisyal sa publiko nga kinahanglang itutok sa pagsulbad sa mga problema nga giatubang sa nasod. Hinuunihan niya kini kang Vice President Sara nga repasohon ang iyang mga pamahayag ug aksyon batok sa administrasyon. Ang mga pamahayag ni Duterte nahitabo human ang iyang Chief of Staff nga si Undersecretary Zulica Lopez. Demando nga ibalhin gikan sa House Detention Facility ngadto sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Si Duterte niingon nga ang plano sa pagbalhin sa Osaka attempted homicide. National News. Alas 7:13. Sports News. International News. Sa dili pa ang atong sports news, dito sa atong international news. Nagtinguha ang Japan ug ang US sa pagkumpile sa usa ka hiniusang plano sa militar alang sa usa ka posibleng emerhensya sa Taiwan nga naglakip sa pagdeploy sa mga missile. Ubos sa plano nga gipaabot nga matuman sunod bulan, ang US magdeploy og missile unit sa Nansei Island sa habagatang kasadpang Kagoshima ug Okinawa Prefecture sa Japan. O sa giingong nga Pilipinas nga nagkutlo sa wala hingali nga tinubdan sa US ug Japan. Ang Marine Littoral Regiment sa US Marine Corps nga adunay High Mobility Artillery Rocket System kon HIMARS ug uban pa mga hinagiban i-deploy sa Nansei Islands. Matod usab sa taho nga usa ka unit sa US nga naghisgot sa kawanangan, cyberspace o electromagnetic waves ang ibutang sa Pilipinas. Samtang mga tawag sa Ministeryo sa Depensa sa Japan o sa mga embahada